Pero kung ang tinuod mo ni, ang Holy Spirit mo nag-compile niya na. Ingon pa ni Pastor nga ang nag-compile kuno sa Biblia o nag-gather kuno sa Biblia mao ang Espiritu Santo. So anak na lang gyud kagamay ang tan-aw ni Pastor sa Espiritu Santo. Pero dili na mo ipagtuo sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Kay para sa simbahang Katolika, ang Espiritu Santo siya ang author nga nahimong nasulat ang Biblia. Kung walang Espiritu Santo, walay inspiration, walay guidance aron masulat kining maong gitawag og Biblia. Unya ang Espiritu Santo mao ang responsable, ang naggiya o naglamdag ni adtong simbahan nga naay katungod or naay otoridad sa pagkumpile ni ining maong gitawag og Biblia. Kay dili nimo gawas kung wala pa ang Espiritu Santo. So dili direct ang Espiritu Santo nga mao ay nagcompile, nagtigom sa mga libro nga mamahimong ning usa ka libro nya gikaglangit pa dong kalibutan. Dili. Kung dili nagtudlo siya mga tao, naggiya siya mga tao, naggiya siya og simbahan aron mo ay mamahimong mag-compile ni ining maong gitawag og libro. So mao nga ang simbahang Katolika, mao man ang simbahan na gitukod ni Kristo, nya takdo pod sa giingon sa balaang kasulatan buhat sa mga Apostoles kapitulo 20 bersikulo 28 nag-ingon, bantayin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tibuok nga katilingban diin gipahimutang kamo sa Espiritu Santo nga mga obispo aron sa pagmando sa simbahan sa Dios nga iyang naangkon sa bili sa iyang kaugalingong dugo. So dinhi makita nato nga ang Espiritu Santo nagtudlo og nagpahimutang og mga obispo aron maoy magmando sa simbahan sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios. So obispo ang tawag ining magmando ang giyan sa Espiritu Santo. Muna kun ato ang tan-awon gikan sa 3rd century, 3rd o early 4th century, si Papa Damaso I mao ang obispo sa Roma ug mao ang obispo sa mga obispo sa simbahan ato nga panahon. Kasi man ang Santo Papa nagmando sa usa ka gitawag og biblical scholar, ng usa ka santos, usa ka pari nga si San Hieronimo nga i-translate, i-compile ang Old ug ang New Testament, i-translate from Hebrew, Greek to Latin. So natuman lang ingon sa Biblia nga obispo gyud ang manguna og magmando, dili kay pastor-pastor lang nibuto lang ni adtong 18th century. So dinhi makita nato nga naglihok gyud ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mo ang author, ang simbahang Katolika nga din gitukod ni Kristo nga gigiyahan sa Espiritu Santo nga mo'y magtudlo sa kamaturan subay sa gitudlo ni Kristo mo ay responsable nga nag-compile ni ining moong mga libro aron mamahimong usa lamang ka libro og tawagon nato nga Biblia. Muna sila pastor tuo kay na sila nga kining libro tawagon nga Biblia. Kining libro tawagon nga Biblia pulong sa Dios. Hambog kay sila ana pero wa sila kabantay. O kinsay responsable ana unya kadugayan nga sige og deny hangtod nga masakpan ra in taon ang ilang mga argumento gikan ra pod sa ilang kaugalingong mga baba. So man mga higalag mga igsuon sa tuang pagtuong Katolika, ang Espiritu Santo siya ang author sa Biblia. Siya ang author, ang responsable nga diin nakasulat ang mga balaang tao sa mga pulong sa Dios nga gusto ipaabot sa tao diya sa nagkadaiyang panahon, nagkadaiyang tawag, nagkadaiyang kultura. Og nahitabo nga nagka-abot ka ng maong libruha o i-compile ka na pinaagi sa simbahan sa Dios nagisaaran na Ginoong Jesucristo nga padad-an sa Espiritu Santo. San Juan 14:16 ug 26 unya gipanguluhan sa mga obispo nagipahimutang sa Espiritu Santo aron mo ay magmando sa simbahan sa Dios. Sumon na nga obispo gyud ang nisulti nga i-compile na, obispo gyud ang nisulti i-translate na, obispo gyud ang nisulti nga kanang maong libruha tawagon nato nga Biblia. Obispo pud ang nasulti nga dingon kanang gitawag og libruha tuuhan nato nga sinulat nga pulong sa Dios. Obispo pud ang nagbutang og kapitulo ug nagbutang pari pud ang nagbutang bersikulo. Ngano man kay managikan ang tawag ining pagkapari ug pagkaobispo gikan man kang Kristo. So mo na ang si pastor is dapat iyang tinuon una before niya istorya kay masakpan siya kagulong argumento nga wa nang kadimao.
Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.